Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Marmar, 11 anyos. Taguan lang sad ang akong address. Bata pa kayo ko pero aware na ko sa problema sa kumang ginikanan. Ambot ko nun sa ni. Punto legal siguro ni kay nanggambit man ang akong mama. Aron ninyong sabtan, sugdon ko dihang milarga sa gawas ang among papa. Kay usa man ni siya kasiman. Ingon ini ang mga panghitabo. Kimingaw na kong papa. Kanirak yung iyang picture ang akong tanaw-tanahon kung mingawon ko niya. Hala, nini si mama. Ako na ibalik ang picture frame ni papa sa gibutangan nini kay masukor ba na siya kung magmingaw-mingaw ming papa. Mauda ni ang among bay, biboy. Oh, di banday kayo dako yung bay? May kauban naging lalaki si mama. Marman, nade ka diha? Naligay kay kuyo nga laing laki ma. Hoy, ba ini ay. Laing laki ka karon. Si Uncle Biboy ni ninyo. Oh, ang Uncle Biboy? Pero si Uncle Ben nga igsuon ni papa? Oo. Mong ayaw mapatakagritok anang laing laki. Oh. Nakalako be, panlaag mo. Pagpalit mo og kindi sa tindahan. Desin siyo. Dawata. Dadangin mong manghod nga si Maymay. Pamalit mo kindi dos gawas. Ha? Palit man kanta kindi, kuya. Ay, sapa. O niya na ito mapalit o kindi. Ay, palit na ta kindi. Hilong. Hala. Sa punga na ito kapilang imong dunggan may be. Sus, Mariusep, tinawad ka ba, Marmar? Wala kilala. Naikuyog si mama nga laing laki sa amo. Palakaw mi niya kay kipapalit mig kindi. Pero, dahin mi mulakaw. Naminaw o nami, magunsa sila. Hindi naminaw sa day mo. Nilakaw mi dayon si Maymay oy kay laing kipaminawon. Gusto kayong muhangos ang laki. Si mama sa Sus, Mariusep, yung mga bata mo. Kaway mga buot sa inyong inahan. Nagdaman siya glakis inyo. Hoy, Marmar. Kung manawagan ni ang inyong amahan, bantag mapataka kag sulti, ha? Ha? Kung unsa imong nahibaw-an, ayaw pagpataka og sulti ngadto sa imong amahan. Kay, unsa may dili na ko isulti ni Papa di ma. Basta. Ay nagisguti si Papa nimo nga pirming maghanian si Uncle Biboy nimo sa ato, ha? Ha? Ay, salamat. Kay pila nakadlaw nga wa man si Uncle Biboy sa amo. Nga si mama niya sa bahay pirmi. Oh. Nagamit si mama sa cellphone. Mura na siya kitawgan. Asa naman ka? Naluwa naman ka mo, Ari. Na may importante kong isulti nimo. Magsabot na, uy. Usaon ni nato. Namabdos man ko. Hala? Mabdo si mama? Usa ka? Atong ipakuha. Hala? Ipakuha ni mama ang iyang imabdos? Namabdos yun si mama sa iyang kabit. Og ako nabawaan pag yun,
Nagipakuha na ni mama kay plano sabi ni mama nga moabroad siya. O ganya, moabroad siya di ka mo. Kamo na di si Papa ang mawa na mo. Ida, dagko na mo, uy. Ugwa na sa kupadad isa inyong amahan. Sa hustong kwarta. Kaya nagkakabay, good me. Ikaw ba? Ikaw ba yung nagpatakag tabi ni Papa ninyo bahay nako? Nga nasuko man itong bayo? Wa maway. Ngano di ay. Yabag ng amahan ni mo. Siging kwinta og asa na ko nung padong ang iyang kwarta. Saan ba din ang atong gikaon? Siging paningan na asa na ko ang bahay tang halublaks. Ganong amakan ko nung gihapon? Ingon lang si anak, kaya di man siya mo nag-budget sa gaman niyang pinadaa. Abroad ko. Abroad ko kako. Karon dili na ko magsalik sa kwartan Papa ninyo. Ma. Ay, pas nilang idahan ninyo, kawag ibuot. Dilahas yung larga. Sa Qatar ko na siya la. Katar taon. Adto patos Manila. Tambay patog Manila. Huwat ko na sa iyang schedule sa paglargas kata. Pansa? Nadawag sa Papa ninyo na ako ay. Nga nabuwag na giday ko na silang mama nimo. Oh, nagbuwag din sila? Ay, di ba naman di ko na sa Papa ninyo sa bunahatang mama ninyo? O klaro naman kaayo nga nalaki tong inyong inahan. Tiyaw mo ka na. Siman ang imong amahan. Huwag yan makapasok sa mama ninyo sa iyong bahay. Kigurot din tingin niya, ot-ot siyang laki ang hinaguang Papa ninyo. Ano na? Marang mas mersa magbuwag sila, eh. Maro, kaya sa mama ninyo. Nisibat dayon nga mauliay na sa Papa ninyo. Pansa? Mauli na si Papa Lula? Oh, mga anak ko, lingaw na kayo ko ninyo. Wala si Mama po. Ah, Iyan naming ibiyaan. sige lang mga anak, aniya pa man si Papa. Dili ko kamo pasagdan. Po. Onya, o sa may plano mo karon, Andro. Ay, mo-file kong annulment sa among kasal ni Mylene. Unsa? Siya man ang annulment pa. Si mama ni ninyo. Nitawag tingalan niya kay ako mag-iingnan nga gusto kong ipa-annul ang among kasal. Kadiyot lang ha. Hello, Mylene. Ah, nagmailin na lang gikan ako sa? Asa naman tawagan na nato nga babe? Di nakuha nang imong babe, oy. Anong tawag mong tabang ka, anak? Unya, unsa man? Unsa may hunahuna mo sa akong plano, ha? Kung ipaanol gid nimo ang atong kasal, kuhaon ko ang mga bata. Hmm? Kinahalan arin ako ang mga bata. Ipakuha ko na sila sa DSWD. Unsa? Kuhaon mo ang atong mga anak? Ha? Kuhaan ming Mama pa? Di may musugot, oy. Anhamin mo. Marmar. Tuwa na karon ang among mama sa Qatar. O nanawag siya kang Papa kay iya ko naming ipakuha sa DSWD. Kay mo-file naman ko na si Papa og annulment. Ang ako mga pangutana mao kini misunod. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama ug Papa ug tuwa ang akong mama karon sa Qatar. Ipakuha ko naming mama sa DSWD kay wa siya nga among mama. Gusto ba si Mama? Ikadahang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos bagid minyag kuha nga gusto man namong ari lamin sa among Papa? Pwede na ba may makapili nga si Papa lay among pilion nga kuyugan? Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si Papa kay nangabit man to si Mama. Kung mahuman ang annulment, makuha na ba mi ni Mama nga final man ang among desisyon nga ari nang gidmi sa akong Papa? Ikaupat og katapusan, maanol na ang kasal nilang Papa ug Mama. Ug makakita na sab si Papa og iyang babae nga gihigugma. Pwede na ba sila makasal pag mauman ng annulment?
Kay maluoy mamin papa. Kay si mama na may iyang kabit. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini nga ako suliran, Marmar. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako gihapon as usual and as always mga suking tigpaminaw ang buhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal. Kanang mga problema nato sa ato ang kapikas, kabanay, ato ang mga legal ug mga official records, ato ang higala sa ato ang relasyon, sa ato ang kapikas hinigugma ay willing and able kayo sa Attorney Elaine ana of course ang mga medical nato nga mga pangutana ug mga problema ay mong kabalaka kay naman Dr. Obra gihapon no. Now kinsa tong ganahan nga mopada sa ilahang suwat andam ug ready and willing gyud kaayo mi nga modawat anang inyong mga suwat ug mga suliran namo ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad nga atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal, walay address ang gihatag sa ato ang letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Marmar. Si Marmar ning padani sa iyahang suwat pinaagi sa kiniyang akong suliran official writers page. Kay katong 11 years old pa lang si Marmar, aware na siya na sa nahitabo sa iyang mga ginikanan. Usa ka sima ng iyahang papa. Nya tua sa barko, samtang tua sa barko iyahang papa, agoy nagdalag laing laki iyang mama sa ilaha ug nakasaksi pagyud sila. Stilan nga nagsex ang iyahang mama ug ang laki. Nahibaw ang ilahang amahan sa pagpangabit sa ilahang mama. Maong ni uli kini og ning file og annulment. Daling ni sibat sab ang mama niya og nilarga na pud sa abroad. Karon nga nag-file na og annulment ang ilahang amahan, nanawag ang ilahang mama nga ipakuha kuno sila sa DSWD kay wala diri sa Pilipinas ang ilahang mama apan sila nipili na nga adto sila sa ilahang amahan. Agoy. Murag naman kayo sa Qatar, no? Ato ang napaminaw sa drama nga naa sa Qatar ang ilahang mama. Unang pangutana, nagbuwag ang among mama ug papa ug tua na ang among mama, okay, sa Qatar. Ipakuha ko ning mama sa DSWD. Kay wala siya nga among mama. Husto ba si mama? Di gyud sa susto imong mama. Sa sinugdanan pa lang tanan niyang gibuhat sulod sa kaminyuon niya sa imong papa, sayop. Hangtod sa iyang desisyon kung asa mo punta, nga intrigo na hinuon mo niyag DSWD, imbis na ang inyuhang papa nga mugamog mo alaga ninyo, kay wa man siya, no? Wa man siya nagpakamama, nagpalami, nagpatuyang naman siya sa iyahang gibati ninyo, no? So dili gyud kay naa man ang inyong papa, plus niingon man ka sa imuhang suwat nako nga 11 years old na ka, nipili naman ka sa imuhang papa, therefore dili na gyud na pwede nga mapunta pa ka either sa DSWD or sa imong mama unless grabe gyud or daghan gyud kaayo nga mga concerns or mga problema nga makaingon nga dili maayo nga ana mo sa inyong papa. Pero so far sa ako ang nakita base sa imuhang suwat, wa may bati or dili man mo mamiligro or dili mo ma-disadvantage kung naa mo sa inyong papa. Ikaduhang pangutana, kung ipakuha gyud ming mama sa taga DSWD, mapugos ba gyud mi niyag kuha nga gusto man namo nga ari sa among papa? Pwede ba mi makapili nga si papa lay among pilion nga kuyugan? Okay. Now, ang atong basihan ani is on the custody of children under the family code. Tinuod nga ang custody basta minyo gani joint gyud na mama ug papa. Magbuwag gani ang ginikanan kung below 7 years old tungod kay gitagaan og value sa development sa bata ang iyang relationship ngadto sa mama. Below 7 years old ang usual ana adto gyud sa mama, pero in many circumstances kung mo fight ang papa mahimo gihapon na nga joint. Pero kung pananglitan above 7 years old na mo sama ni Marmar no nga nisuwat nato karon, mahimong mupili ang bata. Nganong hatagan man na og chance ang bata. Kay kita,
ning pirma ta naamang gunay treaty na ay convention nga gipirmahan ang mga nasod kanang gitawag natong Convention on the Rights of the Child. Ang ato ang balaod ning recognize nga ang bata, maski bata pa lang, no? Na ay katungod ug angay ning protektaran ug respetaran sa ato ang nasod, sa ato ang gobyerno pinaagi sa ato ang mga balaod ug mga programa. Usa sa katungod sa usa ka bata is to air his or her views, nga paminawon siya kung unsa ang iyahang gusto. Mauna nga ang tanang 7 ato manggunang gi-recognize nga although mingon tag bata pa wala pay buot pero kabaw na mangguna mangisip ang usa ka bata nga 7 anyos pataas, kibaw na siya mupili ug hatagan gyud og dakong weight, no? Dakong mas bugat, no? Ug dakong gibugaton ang pagpili sa bata kung asa siya, sa mama ba or sa papa. So therefore, in the case ninyo Marmar, matagaan gyud ka og dako nga pagdungog, no? Ang kanang imuhang gipili nga adto ka sa imong papa ug dili ka mapugos sa DSWD, di pug ka mapugos sa imong mama. Ikatulong pangutana, nag-file og annulment si papa kay nangabit man to si mama. Kung mahuman ang annulment, bakuha ba mi ni mama nga final naman ang among desisyon nga ari rami sa akong papa. Okay. Ang kanang annulment wa nay labot sa kustodiya sa mga bata. Lahi na siya nga aspito sa balaod compared sa annulment. Ang annulment that is just or that only pertains to the marriage, ang relationship sa imuhang papa ngadto sa imuhang mama, ang ilahang kaminyoon, why labot ang inyong relasyon isip anak sa inyong ginikanan. Okay? So kung maanal man gani sila, ang mahitabo ra ana and the only legal consequence ana is that mahimo silang single. Pero nagpabilin mo nga lehitimo nga anak sa inyong ginikanan with all the rights, no? And naapod sila yung mga obligations, maski pag dili ka pili o dili ninyo piliun inyong mama. And inyong choice gihapon ang hatagan og basihan, hatagan og weight, ug hatagan og dakong consideration sa korte kung maabot na ang panahon nga papiliun mo. Okay? Ikaw pat, ug katapusang pangutana, kung maanal na ang kasal nilang papa ug mama ug makakita na sad si papa ug iyahang babae nga gihigugma, pwede na ba sila makasal? Pag mahuman na ang annulment, kay maluoy man ming papa, kay si mama na may iyahang kabit, nag-una-una gani. No, pag gani na anal. Yes, sama sa akong giingon ka ganina, one of the legal effects, one of the major nga legal effects, anang pagpaanal na to, is ang kanang mahimong single. Kay nga naman, the effect of the annulment is this, nga mawagtangan na og bisa ang kasal. It is as if nga ang kasal wala ni exist. It is as if wa sila naminyo. And therefore, mapapasto ang ilahang marriage contract ug mahimo na silang single. And tungod kay single na ang imuhang mama ug imuhang papa, mahimo na sad silang magminyo ug balik legally. Okay? So mauna ang effects no sa ato ang process of annulment. And yes, no, I am glad nga you recognize pod nga tagaan nimo ang imuhang papa ug higayon pod nga malipay no og balik kung ugaling mang makakita siya og lain nga kapikas nga this time around higugmaon siya forever ug dili mangita og lain. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. So sa ka. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Tawgal ako niyo sa pangan nga Tristan. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Set you free. RMN Drama presents
handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga nagtuyo sa Talamban, Cebu. Ang gatong tatampo, nagdasingan nga. Krista. Magdali ko guli. Birthday na ni Mama. Magpalit pa box cake ngayon yung gusto na. Hayop ka! Tunay ginoy kay babae, ha? Samaron! Sila si Mama man magpapalo. Sino kinita mo? Magsusi ko. Ang maayo ni mong amahan ay nindot kayong binirthdayan ako. Doon na siya'y babae. Tinuod na ni? Tristan, nak. Paminawa na ko. Kanang. So tinuod yun ay. Mao din kagdugay ka muli din eh. Kay naglipay-lipay di kaslain samtang si Mama din eh nagsigig paabot ni mo kanusa ka moabot. Tristan, ay kung tas is imutingog, ha? Amahan gabot ko ninyo. Oo! Nakasa ko si mong mama. Pero wa ko magkuwang ni mo ug sa imong manghod. Giyatagan na mo sa inyong kinahanglan. Abi na kong tarong kang pagkabana. Wa ka mali ayo! Tristan! Uy! Sabay? Ay, kapit ang imong papa? Mao na bay. Maong naglagot ko niya. Lagot kay ko niya bay. Manay nagtagay karon ako. Kay doon na kay problema na ay. Mao na bay. Magpunot ako sa kabakit pa bay. Ha? Gusto ko maghupog ron. Oh, sige. Say kay balo. Wala mo kay kwarta rin eh. Gano gamay na. Pero okay ra. Ay, ito na. Na-promo girl we. Kana na itong palitan. Makahalin dun siya. Miss! Sir, yes? Uy, bay. Kagwap pa, bay. Ha? Unsa nang imong baligya, miss? Liquor, sir. Uy, timing. Doon na ko yung problema ni akong amigo, miss. Gusto pa niyang magpuno og usa ka bucket. Uy, mao ba, sir? Maayo nga ridool gyud ako, sir. Kay kaning gi-promote nako nga liquor. Mas gi-improve ni nila ang alcohol content. So sigurado gyud nga malimtan nimong imong problema ana, sir. Kagwapa to niya. Wait, sir, ha. Papahatod og isa ka bucket. Ay, salamat makauli na gid in town ko. Salamat kaayo ninyo, Sir Ay, kay naka-reach na gid ko sa kong kota rang gabi una. So, pwede na gid ko makauli. Miss? Sir? Pwede mo ngayo sa imong number? Tristan de ko. Ikaw? Eunice. Pwede mo ngayo, Eunice? Kay cute man ka. Sige. Tristan, anak. Nabuntagan man lagi kang uli. Diin ka man gikan. Naglingaw-lingaw. Nabalaka lang ko. Tungod kay wa man gyud ka magpahibaw, good. Bisag text man lang wa gyud. Badlungan ang anak ni mo, Lourdes. Nagkawa na na'y batasan, da. Za? Ako? Ha! Kinsa ka masway batasan ng duwa, ha? Ma! Di ka angay mabalakan ako, ma. Tungod kay batanon ko og normal ra na nga maglaglaag ko. Og muuli ko bisag unsang orasa. Pero kana siya, doon naman na siya pamilya. O di na normal nga permanente magpaabot niya ang iyang asawa bisag unsang orasa niya gusto mauli. Nagsobra ka na, ha? Ayaw ko galita. Tristan, ayaw na pagtubag. Dili, ma. Dili ginamit tao. Musugot lang ka? Ngay nga naon ka niya? Human sa imong nahibawan nga doon na siya ilang babae? Huwag ka maluoy sa imong kaugalingon, ma. Inatiman kay minimo. Apil ni siya. Pero mora na iyang ibawas ni mo? Nak, please lang, gusto na. Huwag magkuwang inyong amahan ninyo. Pero ikaw, ma.
Natuman man niya iyang katungdanan isip mana diyan mo. Ayaw singhagi ang imong inahan, Tristan. Wow, concern kay ka. Ngano? Ikaw rin pwede mo singhag niya? Kung nakaimando niya? Tristan! Imo gid kong gihagit, ha? Wa ka na ibatasan! Gusto na! Gusto na! Kung nahimo man kung way batasan, kana tungod ni mo. Kung wa ka na irespeto na mo, mas mayo pagbupahawa ka rin eh. Dili ko musugot. Ay, kabala ka. Sugod ka. Di na kay ko ninyo makitaan pa din eh. Tristan! Tristan, asa ka? Kung makagwanta ka sa iyang dagway ma, ako dili. Tristan! Salamat kay Bay. Sinsya ka na sa kwarto sa akong ate, Bay, ha? Ijo, sama mo pagid kayo. Sa umangod nga, wa magunin niya, makuha ta na niyang gamit. Kung man siya magpakasal. Okay ra Bay. Usbo na ko, salamat kay kayo ha, na inyo kong ipapuyo din sa inyo. Oh, uy, blima ba eh? Welcome na kayo kas dinis amo. Sabot naman sa mama ni mo nga maong ganahan na sa siya nga ani na kasbay kayo tingali. Ngali unyag masubrahan yung inom sa gawas. Manang anhi ka din higay. Ni aman me. Sige bay, yaan sa taga ha. Oh, sige Bay. Salamat ha. Gigi. Ay. Maayo siguro maglikay lang ako ni Papa. Aw, isamok. Oh, si Mama. Hello, Ma? Nak, Tristan, pauli na in taon din his ato, dong. Maluwi ka na ako, dong. Ma, pasagdi lang una ko. Ay, kabalakan ako. Naara ko ilan ni Bay John, Ma. O, luwas na sa ko din eh. Okay na ko din eh. Sorry jud kaayo na ka na among kasabong away ni Papa nimo. Mawa kay sa... sige na, katuog na diya. Aron makapahuway na ka. Okay ra gyud ko din eh, Ma. Basta baya ha, panawag lang yun kung unsa may problema. Oo, Ma. Bye. Ay. Oh, uy. Tuot. Itong si Eunice nga nailailan ako sa bar. Ako tawagan, eh. Naghatag mo siya number na ko. Oy, Tristan! Ikaw man di ay ni. Kumusta? Di ni mo tubagon kay wala ba akong number diya sa imong cellphone. Ako ra mo idunay number nimo. Naka-feel magud ko nga ikaw ang nanawag. Mong akong gitubag. Uy, sa ato pa day. Naghuwat gyud day ka sa akong tawag? Ha? Feelers at kada. Wa, no? Sus ba ya? Atik pagidoy. Hamugiroon sa lagi ka, no? Joke lang mo to. Joke lang to ha. Tuod kung di ka busy ba? Manglaag yata? Nang-invite ka na ako? Yes po. Okay, sige. Oh? Mutas lang niya kung when ka available ha, kay naamag ko'y trabaho. Oh, sige. Maghuwat lang ko ha kung when ka available. Thank you, Eunice, ha, nga nakikita ka na ako. May kaso, oy. Lingaw man di ka ikakuyog. Thank you po sa libre, ha. Uy, ay sa pag-thank you, ha, kay wala niya isulod, ana. Yay, Kanada. Pero mahigam, taana. Nako? Sa libre, oy. Aw, ikaw yun eh. Tuod ay, wakay planong mundang nga ng imong sideline as promo girl? Ilang kalain sa kong pungutanan, ha? Concern lang ko bagay. Abi ni uno, guwapa ka ikaw niya. Mura magadug dili disente mong tanaw. Ansa? Ako niingon nga, ikaw. Ang buta ko ipasabot ba tungkol sa inyong sinuluban ba nga? Grabe na ka-sexy, uy. Sexy kayo mo dito sa bar. Niya, kasagarang customer ba yan ninyo, mga nga muso diya sa bar kayo, mga lalaki ba ya? Nahibaw ko. Wa mo ko'y laing choice.
Nahunog ko sa akong pag-eskwela tungod kay grabe kayo kalisod sa among kahimpang. Unya, ako mo ikamagwangan. Dagan kong manghod nga, nagsalig sa akong kita. Mauri man say dali, good. Maghiras lang ko niya, machar-char of stories mga customer. Aw, bites na. Kwarta na dayon. Mausad. Eunice, kung manguyab ko nimo, may chance ba ko? Tristan, kadali sad oy. Sam si dugayan oy. Nga day kung di magkasinabot o magbuwag ba? Ako sa nahuna-hunaon, Tristan. Mag-usa naman kabuan nga nang uyab ko ni Eunice. Sige na sa tagkuyog-kuyog. Bagyapon ko tubag nga madawat gi kanimo. Tristan, ang tinuod. Nagkagusto na sad ko nimo. Sa sige na tugkuyog-kuyog. Komportable na kaayo ko. Nya, ningawan na sad ko nimo kung dili ta magkita. Tinuod? So, unsa man kita na? Yes, Tristan. Kita na. Yes! Yes! Uy, thank you. Thank you kay Eunice, ha. Saan ako nimo? Di ka magmahay nga. Gisugot gid ko nimo. Nak, maayo kay na uli karon din sa bahay. Kuan ma, magkuha lang ko sa kubang mga sinina, ma. Nak, dili pa ba gihapon ka mo bahalik din, Ma, kailang una kong pugsa, ha. Naibaw bitaw ka mga di may maigbuot sa kumahan. Gilagot kaya po ko niya mo sa iyang kibuhat yan mo. Tristan. Ay. Kailangan ko si mong pangupaw lang ka. Hindi na kayo problema? Nga akong amahan lang ga. Galagot ko niya eh. Nga naman lang ga. Dunang good siya kabit. Maglagot ko ng mga lalaki nga. Bisang pamilyado na. Minyo na pero mangabit lang gihapon. Samtang ilang asawa, nagbaw at Manila. Mumatag sayo, aramandaman sila silang pamahaw, sa di pa sila mo silang trabuhan. Pero mo na lang ilang ibaw sana. Ngabit sila. Kupi ayoy. Tristan. Kadit lang ka ha. Tubagon na ako sa mama. Hello, ma? Nak, si Papa di mo. Ha? Ngano ka ba? Kaya ngano? Diyon sa lang sa day kang papa ha? Mubiya na ko na siya nato, Nak. Mutipo na siya siyang babae. Ma? Natabagi ko. At usundan si Papa di mo. Mapaabot ko di mo dinis bahay na kahapagdali. Kining, ma? Hello? Hello? Langga, okay ra ka? Kining... Kadiyot lang ka, May nanawag, excuse una. Hello? Wisit bigang amahana ka na. Wisit. Ay. Langga. Langga? Dunay, emergency sa bahay ba? Kinahanglan akong mupauli. Mao ba? Abin mo ganahan kay kung mukuyog nimo aron may lailan ako imong pamilya pero doon naman sa ko'y problema sa amo gud. Ay, sige lang Langga, sunod na lang. Okay ra ko. At iman na lang sa inyong problema, okay? Sige. Salamat Langga. Pasakyon na lang tang taxi. Tristan, anak. Dunay nakaingon ako nga mauna nga apartment ang giabangan ni Papa nimo para sa iyang babae. Mga nung gianli pa man tao eh? Nakasawa ko. Doon natay dakong katungod-tungod kay iyatang pamilya. Kung nagpakahilom ko sa mga unang higayon, karon dili na. Mahal ko ang inyong amahanak. Makita ko ganit ng babayhana. Bugnoon ko gida siya. Bagasag nahong da. Tristan, dali na. Atong sudlon. Lourdes? Tristan? Nga nung niya mo din eh. Iyot sa ninyo pagtultol din eh. Angay pa ba ng ipangutana? Han? Kinsa? Mauni? Mauni imong babae, ha? Mao bang mubiyakan ako tungod kay mas bata na imong gipuli sa akong dapit?
Kinuko. Marika! Bagat na tawa kay uho sa kalawan! Bagat na daw! Unsa ba? Mauwaw ka sa mga silingan ng mga kita! Doon na pa na may kauwaw, ha? Mga baga, bugnaw! Marika, Marika! Mamauli ka! Marika! Buhingin ko ang samba! Huwag pa kumahumana ng ina! Yunis? Ikaw mo ikabit sa kuman? Tristan, huwag ko ibaw. Ganong siya pa man? Ganong siya pa man, ha? Di ba ka magpiligap sa inyong edad? Nganipatol ka ba niya? Ha? Sponsor na ko siya. Si... Dugay na. Dili ko makabiyak niya tungod kita ko kung problema sa bahay. Sukat ka na nag-maintain katambay si mama. Wala ko'y papa, Tristan. Mga ko'y laik choice. Kinahanglan kong bukayot. Bukayot sa dali nga paagi? Gamit ang ako, amahan? Tristan, masaylo ako. Bahati ka. Nakalitan kayo ko sa nito, Boron. Gabi mo na sakit na ko sa kulay bawaan. Ako pag yung amahan. Magkalitan na ito, Yunis. Magkalitan na ito. Salamat na lang sa tanan. Tristan! Gisultihan ko nga kung papa bayan sa mong relasyon ni Yunis nga iyang kabit. Apan si mama, wa na lang ako sulti. Nasyak sad kayo siya sa iyang naibawan. Wa siya mag-expect. Nangayasag pa sa ilo ni mama og nako. O nakita na ko nga hinahinay nga nagbago nga akong amahan. Og bahin ni Yunis, wa na ko'y balita pa niya o gikalimtan ko lang siya sa hingpit. Dini na lang kutob. Daghang salamat. R&R. Mao ka mga nagalang kaagi ni Tristan nga taga Talamban, Cebu, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagulahan, Set You Free. Ang mong kaagi, gibada na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tikan salamat sa inyong pagpapalit. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Negro, 41 anyos. Di na lang nako isulti ang among lugar. Ang akong problema, punto legal. Kabahin kini sa naitabo sa yuta nga sinunod sa akong papa sa akong mga apuhan. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Diyan ang gipapalit ni mong isda para tuwahon. Ay, nablis mama. Kuhan mo tubag. Ako makay makaluto nining kalakiha. Milakaw mo siguro sa mama. Oh. Uy. May mga tao mga murag nagsukod-sukod dapit sa mong yuta. Kinsam ka na sila? Unsay nagsukod-sukod ba? Nalagi pa. Mga tao nga nagsukod-sukod sa yuta. Sa kasikbit ba natong yuta ba? Nagkuhan sila, nagbutang sila nylon. O murag
magkural po sila kay may mga daman silang murag mga bitaw kining haligi og bara. Mao ba? O ba sing napasukod sa ilang yuta o magkural sa ilang yuta? Ayaw pang hilabot kay mga dato anang kasikbit natong yuta. Ya matasab. Hmm. Abi kay dato, di lang nata mo tingog, di nata mo reklamo. Nga ano mo reklamo masab ka? Basi magbapil ni nagsukod ang atong yuta ba? Ha? Basi kila mapil pagkural. Oh. Papa no, loading kaayo. Oh. Mao gani nga tanawa gani, kay basi mapil ni nagsukod ang atong yuta. Uy, di na mahimo, uy. Oh, dali. Dali na nakita, oh. Oy, Taysa, negro. Nilapas naman tuod na sila sa atong yuta, oy. Ingnan bitaw ti ka pa? Kining asam di tama ng atong yuta. Ako natimanan kanang punuan sa kahoy nga madre di kakao, mo na utlanan na sa atong mga yuta. Ato alagi dayon. Kanang babae ay, murag mo na nangaw sa pagpanukod sa yuta. Uy, murag ang anak manis tag-iya sa yuta nga atong kasikbet. Sige dayon pa. Ingna dayon nga milapas na sila sa atong yuta. Mintras nagsugod-sugod pa sila. O pa sila kakural. Kining kadiyot lang, kining mayong buntag. Unsa man ang inyong gibuhat, ha? Nagpasukod mis among yuta, noy. Kay among kuralon. Mao ba? Kami ang kasikbit ninyong yuta. O murag nilapas man mo sa pagsukod sa inyong yuta. Unsa? Nakakuha mo og gamay sa among yuta. Kaya nga akong gitimanan nga utlana nato sa atong yuta, kanang karaan nga punuan sa madre di kakao nga buhi. Unya, kini aman mi nga surveyor. Ug matod pa niya mauni ang utlanan sa among yuta. Pero ma'am, dugay naman namon ning yuta Yuta pagunay sa akong mga apuhan. Ug nasayod kis papa ni ini sa utlanan ning yuta kanadto pa. Unya be. Kisa may tuhuan nato ay niron. Kamo nga nagbasi lang anang punuan sa madre di kakao o kining dana ko surveyor. Kuan ma'am kining ayaw na lang pagkigladis negro, ayaw na lang. Pasagdahin na lang na sila. Pa. Kanang misugot man ka mula pa sila sa ilang pagsugod sa yuta pa. Ngalapas naman kito sila. Ay, samok na kayo negro. Pasagdahin na lang na ay, sila. Ay, di lagi mahimo pasagda na sila. Milapas ko sila sa itong yuta. O gila pang kuralon. Ay, sagdi na. Gamay na bitang nilapas. Mga usa ka metros naman na. Unsa? Ka metros. Unya, makikita tag-away. Oy, ayan na lang. Ilahan na lang ng usa ka metros. Pa! Nagpasukod ang kasikbit namong yuta. Apan milapas sila og usa ka metro sa among yuta. Gipasagda na lang ni Papa aron sa paglikay nga makakita miglalis. Samok na kuno. Hangtod nga miabot ang panahon nga sila nasab si Papa ang nagpasurvey. Uban sa maigsuon kay magbahin na lagi kuno sila sa yuta sa ilang mga ginikanan. Unya, musugot lang mo nga kining kural sa inyong kasikbit ang atong ifalo o basihan. Nga nakadumdum ka man kanoy nga kanang punuan sa bari kakao ang inyong utlanan. Mao na pa, panahon na rumutingog ka. Labon kay may surveyor ta. Bitaw manoy, nahinumdum ka sa utlanan na ning atong yuta. Nga nung nilapas man ni sila. Nalam mo pakiglalis ana. Kay nakural naman yun na nila. 1 meter na bitaw na. Okay na ko kuhaan ang akong bahay ng usa ka metro kay samok na kay na, oy. Pa. Sus, negro, kung mamatay ta, di nato mada sa laing kalibutan ng yuta. Daghan na nagpatay anang utlanas yuta. Mao nga pasag din ang kasikbit atong yuta nga nilapas suksukod sa atong yuta, oy. Pa.
Mao ba? Mao lagi na. Hasta laguta lagi na akong papa. Lami kayong ireklamo. Kay panahon na unta to ba? Nga nagpasurvey na magidanta sila sa papa sa ilang yuta kay magbahin-bahin na silang managsuon. Apan okay ra ko ng papa kay usara ko na kametro ang lapas. Ang iyang bahin ang pakuhaan. So ang atong yuta ang nakuhaan. Ay, kaila ka na ba yung paapa nimo ha? Dili na ganahan og sa amo. Mao gani, sobra na sa kabuutan og kamasinabuton sa papa. Nga dato man ang nanglimbong natog sukod sa yuta. Nanan na pasagdi na rin nas papa nimo negro. Kay di gid na ganahan og sa amo. Asos papa ma? Na, ito na siyang baol. Dugay mo kang imata, oy. Magpauban unta to nimo nga mga utmog kamote. Ambot din ang among yuta. Kinsaro na? Ambot. Mura magnaas atong silong. Atong kanaugon ma? Oy, ma'am. Kamo man din naabot sa tungod sa among bahay. Ngano naabot pa mo din eh? Nagpa-survey mi og usab sa among yuta. Human atong katapusan among pagpa-survey tulo ka tuig nagikan karon. Oo, ma'am. Kato pagbuhatin niyo anang koral nga milapas unta sa among yuta. Gamay ra man gani na. Kaya nga among yuta gidi ay base sa cadastral o survey plan, abot din aning inyong bay. Unsa? Binuang naman na, ma'am. Biko na pakita ko nukos tituloan ang inyong yuta. Kay kinirabang among yuta, kumpleto na sa papilis. Wa pa mi tuluan ng yuta aoy. Kay yuta man is among apuhan. Pero may cadastral o survey plan lagi mi. Nga gawas atong usa ka metro nga among nalapas sa unang pag-survey namo, may mapuno pa di ay nga mga 7 ka metros og abot din sa silong sa inyong bay. Unsa? 7 ka metros? Binuang naman na inyo, ma'am. Okay, hala mo bisan asa. Bisan Korte Suprema pa. Atubangan ta mo. Unsa? Pagkahibaw sa kong papa, mihilak in taon. Kay, pobre rin taon kayo mi. Ugwa mi ikasarang anang kikiha. Kay mga dato lagi ang tag-iya sa kasikpit namo sa yuta. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Silang milapas sa ilang sukod ug usa ka metro sa una nilang pagsurvey. Sunod survey nila, milapas naman pod og 7 ka metros. Gibinuangan kami aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre me? Ikaduhang pangutana, way ikapakitang titulo kining kasikbit na mong yuta. Apan may mga kadistral kuno sila og survey plan. Pwede ba di ay nga mao nay basihan kung magsurvey og yuta kaysa titulo sa yuta? Kay may titulo man unta mi. Ikatulong pangutana, nagpasurvey sab mi sa among yuta, dihang nagbahin-bahin na sila si Papa o sa iyang mga igsuon. O gi-relocate ang mga karaang mohon sa pagpartisyon. Ganong wa masad mo tukma ang ilang sukod sa among mohon. Misaylo mahinon og laing 7 ka metros. Ikaapat og katapusang pangutana. Posible ka nga may error sa duha ka surveyor? Sa amo ka ang nasayop o ang ila? O kung nalapas man ang koral sa among kasikbit, o kung among ipakuha, obligado ba silang mauyon? Kung magmagbahi sila, unsa man ang among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, negro. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa mga pamilya, kabanay, karelasyon, sa ato ang mga papilis, dokumento, ang mga butang, kabutangan, mga gipanunod nato, maski unsa ng mga punto ha,
ipada ng inyong mga suwat diri namo. Of course, ang ato ang mga medical nga mga concerns padayon gihapon nga si Dr. Obra ang mohatag og tambag og tubag ana. So, ipada inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal of course, karong adlaw and ang ato ang letter sender gipadade niya sa email address nato nga suliran_612@yahoo.com. Itago nato yung address, but tawgo nato siya sa pangalan nga si Negro. Ano Negro may gingan ani atong scriptwriter? Ito munis atong ang letter sender. Okay. Bahin ni sa yuta sa apuhan ni Negro. Usa ka adlaw nagpa-survey ang kasikbit nilang yuta. Unya, nilapas og usa ka metros ang ilahang pagsukod sa yuta nilang Negro nga karaang punuan sa Madre de Cacao ang gitimanan sa iyahang papa. Wa na lang unta mangita pa og samok ang amahan ni Negro hangtod nga nakahuna-huna silang manag-igsuon sa pagbahin-bahin sa yuta. Og girenocate nila ang karaang mohon apa ni abot na sad ang higayon nga nagpa-survey na pod ang kasikbit nila nga yuta og nilapas na gyud noon og 7 ka metros ang ilahang pagsukod ug naabot na sa ilahang balay ni Negro. Way titulo ang kasikbit, kadastral lang kuno or survey plan. Apan sila Negro may titulo nga gikuktan. Oy, tingalig ng land grab ni Be. Unang pangutana, unang silang nilapas sa ilahang sukod ug usa ka metro sa una nilang pag-survey. Sunod survey nila, nilapas naman pud noon og 7 metros. No, gibinuangan kaha me aning kasikbit na mong yuta tungod kay pobre me. Okay. Una sa tanan, dili ko gusto anang ingon ana nga batasan nga feeling nato wa tay katungod tungod kay pobre ta. Dili na sakto nga panghuna-huna kay ang kanila bang mga tawo wa manipilion ba? Maski kung gusto gyud nang manlapas og katungod nato, dili tungod kay pobre mo. Pero more importantly, di po naingon nga kay abi pobre ta wa tay katungod, no? Or wa tay kanang right or pwede tang tapak-tapakan or tamas-tamasan. Ayaw ta na kay abi pobre ko. Way taong pobre, ha? Now, ang question ana, di ko kibaw kung gibinuangan ba mo. Number 1, wa man ko kibaw kung legitimate ba to ang ilahang pagpa-survey or dili. Ikaduha, dili man gud na ingon nga kay abi gi-survey og laing tawo, sakto. Dili na always, it doesn't follow. Ang ako ang pangutana ani mauni. And ako ang suggestion, mas maayo siguro nga kamo mismo magpa-survey pod mo og inyo para ato apong ma-check kung sakto ba ang ilaha and ma-compare nato kung kinsay sakto labi na nga kamura ba ang naay titulo unya sila kadastral ra. Ang title naa na ra ba nay meets and bounds. Unsa man ang meets and bounds? Naa din na ang tamdanan ang sukod, no, kanang bounded on the northeast by 0.1 to 0.2-3 SE. Kana mga ingon anak ba, mao man na siya ang muhon, mao man na siya ang meets and bounds or ang boundary sa inyong yuta. And more often, kay tungod na ana sa title, na recorded na, official record na siya. Na ana siya ngadto sa Land Registration Authority. And para nako, mas binding na siya, mauna nga mo suggest ko, nga mukuha po tag atong own geodetic engineer, nga mo pa-survey og tarong. Kay nganong dako ra kayo ng 7 meters, nga sa una, nganong mausab man. Diba? Kung ingon ana ang pagpa-survey ko na survey naman ganing sa una. So ipa-check na nato. Makaduda siya tinuod, no? Makaduda. Kung anong naingon ana nga grabe naman hinuon kaigkaon 7 meters kadako na ana. Ikaduhang pangutana, why ipakitang titulo kining kasigbit na mong yuta? Si apan may kadastral kuno sila or survey plan. Pwede ba diay nga maunay basihan kung mag-survey sa yuta kaysa titulo sa yuta kay may titulo man unta mi. Dili gyud, mas dako gyud og gibug-aton ang inyuhang titulo sa inyuhang yuta kumparaan ng ilahang kadastral survey. Nga naman, kinaaman po na kadastral survey inyuhang titulo.
In fact, ang kanang inyuhang survey, ang kanang inyong meets and bounds, ang kanang inyuhang mga muhon, nga kung sakto na ang gitamdan, kung kanang accurate na, gibase na ninyo sa nakabutang sa inyuhang titulo, mas maunay sakto kay naa didto gis nakasangat, naka-file na didto mismo sa record sa Register of Deeds ug sa Land Registration Authority. Kay di man mo mapatituluhan kung di nila i-approve ang inyong cadastral survey, inyuhang blueprints, no, ang inyuhang meets and bounds. Okay? So mas bugat mo og dokumento nga gikuptan. Ikatulong pangutana, nagpa-survey sa among yuta. Dihang nagbahin-bahin silang papa. Girelocate ang mga karaang muhon pagpartisyon. Nga nang wala man sad mo tugma sa ilahang sukod sa among muhon. Nasaylo man hinuon 7 ka metros. Di kay ko katubag kay posible pod nga nasayop ang ilahang surveyor, no? Basin dili mao nagpataka sila mo na kinahanglan gyud nang i-reconcile. Dili sila basta-basta makapangangkon ug makaingon nga amo ni tungod kay naa sila ilahang kaugalingon nga survey. Nganuman naaman mo'y title. Kamu mo'y mas naay katungod so ayaw og sugot nga kuhaan og 7 meters inyo ng luna. Sila mo'y paprubara nga naka-encroach sila. Besides, dili po na nila basta-basta po makuha. So ayaw og tugot nga kaliton lang mug-ingon or mukalit lang silang sulod sa inyuhang yuta. Ayaw sugot. Okay? Katapos ang pangutana. Posible kaha nga may error sa duha ka surveyor. Sa amua kaha na sayop or ang ila. O kung nalapas man ang kural sa among kasikbit o kung among ipakuha, obligado ba silang muuyon? Kung magmagahi sila, unsa man pud among buhaton. Okay, di man ginaingon nga closed door. Ako di pud kumuingon nga sayop sila, sayop pud mo. Tao rabaya pud gihapon ang mga nag-survey. Even sa katong inyuhang panahon, agitituluhan na siya. Hangtod karodo, so naagid gapon na error, no, factor of human error. As to kinsa ang sakto, di pug ko kahibaw, di pug ko kasulti. Usually, ang mahitabo basta na ay mga ingon-ani nga conflict, pwede manggod na nga inyuhan na lang ng suryahan, hisgutan, no, o isulbad kay para ma-reconcile ninyo ang duha. If dili gani gyud, then i-verify na ninyo ngadto sa assessor, pwede na nimo i-verify sa records dito sa Land Registration Authority, dinha sa Register of Deeds, para atong ma-reconcile kung asa gyud dapat ang muhon ug unsa gyud ang sakto and klaro nga meets and bounds. In kaso og dili pa gani gyud, ma-filean man as korte kay para matabangan ta, no, sa huwes sa korte para pag-determine kung unsa gyud ang sakto nga location sa inyohang mga yuta ug mga property. Ang akong advice nga as of now, sila may nidisturbo ninyo na aman mo'y titulo between a title ug just a mere cadastral survey, kamo mo'y mas labing dako og katungod. So, kamo may karaan ng tag-iyaan ng yuta, klaro man na ang muhon, ayaw mog tugot nga walay court order or walay official order nga makuhaan lang og kalit ang inyong yuta. Ayaw gyud mo anang huna-huna kay abi pobre mo. Kung mo settle mo, okay ra. Pero og mukuha sila ninyo anang yuta sa puwersa, dili na maayo, di pug kumusugot anaon mo, ayaw pud mo og sugot kay pagpanlapas na sa inyong katungod. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw. Handumana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Kapalaran.
RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Bohol. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Ana. Ray, Ana, kamo lang unay bilin din sa bahay, ha? Asa man di ay mo, ma? Pa? Nabi at tuon si mama ni mo. Ha? Kinsa may kuyog ninyo ba? Ako. Kuyog ko nilang mamag papa. Yaya ni Kuya Chucho, kuyog man. Kuyog ko ninyo, mapi. Ay, di mo hanga mo kuyog ka kay bata pa kay ka. Bili lang ka din sa ato. Ninasad ni Papa, uy. Ayaw pagsupak-supak, Ana, ha? Patuo. Ana, Re, ayaw mangod ha, tibanan na. Sige asa na maglanglaan. Ako na bahala ni pa. Bunalang kinig. Mula agad sila. Sige na. Ito na may harong magkabalik tayo. Tukay lagi na uli sila si Mama. Ibong ganda ko day. Kaya isa na kung mulakaw na sila. Mamalik mo dayon. Pero karon lugay mo kayo na uli. Yup! Lugay! Ay! Sige na! Ang ato pinagsilingan ay nagpainong din yung nagdali, Kuya, oh. Saan kayo tuyo na niya? Anong nagdali mo na siya? Nay, naunsa ka, Nay? Anong nagdali mo ka, Nay? Tiyaw kang balitadong. Ano man, Noy? Nabangga ang bahas ng gisakyan sa iyong magilikanan. Unsa? O, patay na sila si Mama Upat. Ha? Ma! Bang! Anong inyo man ning gibiyaan? Wala tayo mahimo kay papay naman sila. Luya na po ay. Patay mo akong papa. Pagbuting tanan sa Ginoo dong. Sige na mo. Dong, Judo. Kaya na. Mamawali na ta. Kay kita na yung nabiling din sa interview. Maayo kay ni ana mong tulo, Ray. May tuyo ko ninyo. Labi na gyud ka, Ray, kay ikaw may kamagwangan. Ganun day nang? Karon nga patay naman ang inyong mga ginikanan. Gusto nako nga mamahawa na mo ining akong yuta. Ha? Unsa din? Asa man niyo po yung ininang? O inyo niya ng problema. Ayaw ko glabda ninyo kung asa mo puyo. Ayaw lang ipapawa din sa iyong yuta, nang. Maluoy ka na mo. Wala naman may kabuyan. Dili ko madaan ang inyong mga paluoy-luoy. Gusto na ko ugma dayon, mubiya na mo din sa akong yuta. Kunya nang, kining among bay. O kung gusto mo, nalapas anang bay ninyo. Gubao naman sadda, katumpag ko naman na. Nang. Basta ugma, kinahanglang mo biya na mo din he. Luya na to ini Manoy, oy. Di anagigda sa daplin sa karsada. Batay mahimo ini day. Papahawa naman ta sa tag-iya sa iyo. Pero, sige lang, day. Mangita kong paagi nga mabuhi ta. O makakita tag kapuyan na to. Oh, Dong, unsa man ka? Nag-ubo-ubo mong ka. Unsa may gibati mo? Magkalit, magsakit akong lawas mo yung god. Ha? Nga naman?
Ambot, katong tingali ning labangga ang boss nga among gisakyan man. Nabunal magugod to. Dong, ay ikot pagluya-luya, Dong. Wala ba kita makatabang na to din eh. Oo, Manoy. Kaya yun ako eh. Usahay lang, muskit o kalit ng akong buo. Sige lang, Dong. Kung makakwarta gani ko, ipatanaw ti kag doktor. Pero sa pagkaron, mangargal lang ko din sa merkado aron makapalitag makaon. Sige. Ipaimutan lang yung mga gamit. Dinin na mga. Mag-unsa taining payag, Manoy. Day, ano yung tapuyo, Day? Ha? Oh, kay abi ninyo, nam ko'y tiguwa nga naluoy na ko. Kinsam yung payag, Manoy. Naluoy na ko ang tiguang, Dong. Pagkahibaw niya nga gipapahawa na ta sa tag iya sa yuta nga ato gipuy-an o sa daplin tas karsada na tuhog. Iyang papuy-an nato kining iyang payag. Uy, salamat daw kay may naluoy na ito, Manoy. Yes! Naanakit may kapuyan! Yay! Kuya Chuchu, naunsa man ko? Sakit ko, Day. Ano man na, kuya? Katuning nabangga mi, Day. Magsige nagulangula ko. Kuya, inilang ka. Akong atuon sa merkado si Manay Ray. Nangargaman to siya. Papalitan ti kag tambal. Sige. Sige, Day. Isakit agmayo sa usik kuya di mo dyan, no? Oh, Manoy. Paliti siyag tambal. Sige, Day. Magpalit ko. Una lang pa uli. Musunod lang ko nimo. Ako sa itiwaso lang akong gikarga. Sige, Manoy. Kuya Chuchu, masunod dito si Manay Ray. Nagpalit ito siyag tambal para nimo. Man mo tingog si Kuya Chuchu. Kuya Chuchu. Kuya, naunsa man day ka, dili man ka mumata. Kuya! Hala, dili nagit mumata si Kuya. Itabang mo! Patay naman yung makahalan. Kuya! Ganang namatay man ka, uy! Kuya! Napatay na si Kuya Jojo, Kuya! Ipagbalik na ko, Kuya! Huwag naman siya balihok! Inuho ko! Sa manig na hitap mo sa mong kinabuhi! Human namatay nga akong ginikanan! Karon! Ako na po sa kamahon yung namatay! Kuya Jojo! Jojo! Manoy, salamat sa imong pag-atiman ako, ha. Sa kamay pa ko, hangtod nga nidako na ko. O nakaskwela na pod ko. Day, buhaton ako ang tanan nga mahatagan ti kag maayong ugma. Kay
ikaw na rin nabilin ako. Waan tayo mga ginikanan o gisuon. Salamat, Manoy, ha? Basta ikaw, pagtarong lang sa mong pag-eskwela, ha? Oo, Manoy. Imo na inday, oh. Pero may nagikang dagan o kwarta, Noy. Unsa din imong trabaho nga? Wa naman ka mangarga sa merkado. Nakasuod ko og laing trabaho, day. Dako-dako ng sweldo, o naapod ko yung gamay nga negosyo. Nagpautang kong kwarta. Maote nga dagan kag kwarta. Manoy, kanusa di ka magminyo? Hindi na ako magminyo, dayo eh. Ha? Ang ano man, Manoy? Akong igahin ang tanan akong panahon diha ni mo, day. O niyan ako magminyo kon mahuman na ka o eskwela. O makita na ko nga hayahay na ang kinabuhi. Salamat, Manoy. Sa umano ng isang menor de edad sa Oriental Mindoro. Ang Kuyawa, perong panahon na, uy. Ay. Naunsa mo ka? Naghinuktok mo ka diha, ha? Nakuyawan ko sa mga balita ron, Manoy. Ha? Nga naman? Nisiaw naman pudgod ang shabu. Unya, naay managit og batan-ong babay. Nya, tabangan og lugos. Kuya, nagit karong panahon na, day. Maong, ikaw, ayaw pa patakag laglaag, ha? Simbak ko og mataymingan ka og mga dautang tao. Oo, Manoy. Gikan sa eskwelahan, moderit sa gidlayon ko din sa atong gipuy-an. Day, Ana, kuyog ka ugma, ha? Asa man, Day? Birthday sa atong classmate. Mga tuta. Dili ko sure, Day, oy. Ha? Nga naman, Day? Basig dili mo sugot si Manoy. Na, pananghid lang good. Dali naman good ta. Dili man ta magpagabi, eh. Ako lang suwayan o pananghid si Manoy, Day. Unsa? Unsa man? Doon lang yung mga doon. Dool raman, Manoy. Unya, dili man sa may magpagabi, eh. Sige. Sige, day. Tugtan di ka. Pero, ayaw pag inom-inom, ha? Oo, Manoy. Sige kay, mulakaw sa ko. Kay, daghan pa ko buhaton. Sige, Manoy. Kaya na ko na uli, uy. Tabian mo sa bugay ng ako mga amiga, uy. Nagkabian hinuon ko. Ay, pasukan ko ng kuya ron. Ay! Kayawan ako, uy. Anak, tulo man ka motor ni hunong na ko. Pulis magaling aki ang sakay. Sakalin ako kay hatol ka sinyo. Dili lang ko, sir. Ay, liman, ay. Ano na nako, miss? Pwede naman ako ibili ng niangkas ako, ha? Radyo ka lang, miss. Dili lang ako sa kayo. Dili lang ko. Saan mo ka ninyo? Ikaw ba? Di ba ka mo sa? Nagkamukuyog ka na mo. Pwede pag kamukuyog ka, kadi kamukuyog anak ako. Patay ka. Dili ako. Sakit mo ka. Maluwi pa na ako. Buhi ko ninyo. Ayoko ninyo isa. Ikaw ba? Di ba ka naman sa miss? Amo rin magkanta doon sa heaven. Di ba mga parts? Galing nga rin mga dayan. Tabang!
Kali nagkakiyap eh. Bakit mo? Tagay ka, sandali ka eh. Hindi naman natin sundara. Ikaw mo na, Bert. Apat tayo ang boss ng kwata. Sama kayo? Si boss mo yung naglugos na. Human mo niyang lugos kita na, sab. Ba? Boss! Dali na, boss! So, kita na ni boss. Kaya lamig na, boss. Puli na ni boss. Kami na yun. Sige na, boss. Okay. Ay, boss! Sige, boss! Ako na lang nagregalo ninyo kaya natapaw na ko sa mga batan ng babae na atong dipandagit. Unya, lugoson! Ay, Renato, ay, kita. Kita ba yun ang magkatila rin, ha? Ay, labis, ha? Lugdara na ito. Wala na bakit ko manyo! Labiya gina eh. Nagbawa na kayo. Birds! Ano ba, ha? Umanda mo, ha? Natagbaw na mo, ha? Ay, ato na nimbukan sa o. Okay, boss. Okay, boss. Bebe. Sa may dagwa ni Bayhana ba? Masa ko no? Ana? Inday? Ikaw? Ako, Manoy. Lagi mo pinanggagay doon. Kaya mo kipatabangan ang logo sa iyong mga kauman. Day! Oo, Manoy, ganoon na din nagtao. Mga salbahes mo! Inyong ginugo sa pinangga na kumangot! Sige pa po sa Manoy! Ano? Sino ako, Day? Ako, Diksa! Nag-iingon mo kayo ni Manoy! Day! Ako di sa pagkalisod ni Day! Napugos ko sa pagsud sa usa ka sindikato. Kahimong kong leader. Kay gusto ko gabahatag at ikagbayaw kong baon. Manoy! Ako, Diksa! Naingon ko nini. Dali na ko mapasaylong ako kawag-aligon. Manoy! Nagkitiwan mo ko sa ibo ko! Aron makuha-kuha ng badlungon sa katilingban. Manoy! Manoy, ayaw! Kaya na! Manoy, ayaw! Ako! Ayaw kalimot! Pinagkati ka! Manoy! Manoy! Uwahin nga ako na sayran, nga sakop dahil si Manoy Ray sa usa ka sindikato. Sa nahitabo na ako, dili na mapasaylong iyang kaugalingon, hinungdan nga nagpakamatay siya. Hinaot unta, nga makuhaan o pagtulunan ang nahitabo sa kong kinabuhi. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ana nga taga Bohol uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagulahan kapalaran. Ang maong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Ricky Parsuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagil sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, dagan salamat sa inyong pagpamilya.